sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayak sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Bisan tampayong tao, biay-biayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hingsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ka ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita. Aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunog lalinon ang nagtuman. Kuhaunog lalinon ang Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan
aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami maghatag padayon sa paghatag ug mga pagpasalamat diha kanimo. Angay ka sa tanang paghimaya ug pagdalayg ug ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginong Dios, nagpasalamat minimong hangtod intak naa padayon pagyapon kini nga kahigayunan sa pagsulti sa kamatuoran. Tuguti nga ang magapaminaw og Dios imong lamdagan ang mga salabutan nga ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa amo nga mga pag-ampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga gala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami malipayon sa paghatag kaninyog mga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan o sa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay gala sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message ang dinhi sa atong cellphone, no? Sir, maayong hapon sa inyo. Kanunay ming nagsunod aning inyong programa. O dili pa lang sad gyud po dugay si tatay magtiknot na sa mga bersikulo nga inyong ihatag diha sa kahanginan. Mauna nga layo pa ang inyong oras, andam na may sa balay sa radyo. Salamat sa pagbasa, sir. Okay kana, maunay pinakanindot gyud, ha? Maunay pinakanindot nga atong madungog ug mabati nga ingon ana nga mura ba o gusto mong mag-imbak og mga bahandi nga espirituhanon diha sa inyong kasing-kasing og hunahuna, ha? Natiknot mo unya. Sige, kinsa sa inyo din ha? Basta atong mga radio listeners nga nagkinahanglan og Biblia unya labi na gyud sa nagdawat nag-Bible study, tiksin mo dire karon matabangan mo na mo nga makatinil mo og Biblia. Pero may mga kwarta mo 600 kapin ra man ni kaning hardbound gawas aning mga paperbound kay kuanra ni sa bubaratura, pero hardbound gani mahal-mahal na, pero palit magay ninyo ng cellphone touchscreen, libo-libo unsa pa kaha nga ang Biblia para na sa atong kalag. Okay, nitay basahon. Dari June dako gid kaayo og ikatabang kini nga programa nga inyong gipasugdahan sa kahanginan tungod kay ang ako nga mga ginikanan og ang duha nako ka igsuon kibali duha ka pamilya nakabalik gyud sa pagpangalagad. Salamat ani nga programa sa Leo di ay okay, daghang salamat Brother Leo, sa inyo nga good news na nga imong mga igsuon og imong ginikanan kabalik na sa pagsimba. Pero patay basahon, sir, mo great ko og happy birthday kang Mana Edith. Mag-birthday si iya karong adlaw, sir. Salamat sa pagbasa. Si DC di ay ni. Okay, daghang salamat DC sa inyong pagsunod kanunay dinhi sa atong programa. Well, niya patay basahon. Kumusta man, sir? Daw nahilom naman lagi. Asa naman tong dunay 5 ka buok Biblia. Kakita nagteksto para ipamatuod nga naa siyag kamatuoran. O na man ay teksto na makita ang teksto nga nung wagod 5 guna ka buok yung Biblia. Pero sa iya 5 ka buok Biblia, sa iya ang insakto nga hubad sa Biblia, New Revised Standard Version. Out of 5 Bibles, 4 ana ang sayop nga salin kay ang sakto ko ng hubad
ang New Revised Standard Version. Nya akong gipangutan akong gitiksan nga ihatag ko no diha sa New Revised Standard Version ug asa dapita kay mo man ay saktong hubad ug asa dapita makita mabasa si Kristo dili Dios. Ang tudon wa gyud. Law mo gud kay pog sa labutan. Muna nga sagdi lang ang ato lang dinhi ang pagtimbang-timbang ang pagsabot sa kamatuoran. Kanang tanan nahibaluan na sa Dios unsay atong mga motibo niya sa atong hunahuna ug niya sa atong kasing-kasing. Nahibaluan na sa Ginoo pero mo angkon-angkon lang kang naamos matuod nga pundok kamo insakto unya ang imong makita ang makinayahang pamatasan wa gid gani mo takdo sa gikinahanglan des Biblia nya mo pay matuod mo na pag-ingon nga isang kuro-kuro at haka-haka lamang. Last text nga akong basahon mangutana na sa pangutana man so dili lang tanan ni kay naamay atong tubagon nga pangutana. Si Brother Libby sa di pa mag-iban po ng text message di sa cellphone mas maayo siguro Brother Libby nga matan-aw ni diha ang atong monitor. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener kutob sa naminaw karon og sa nabot sa labyog sa ato nga broadcast no. Atong gina-welcome ang atong tanan nga mga listener kutob sa nabot sa labyog sa atong broadcast karon. Maayong man sa atong tanan nga mga viewers no sa tibuok kalibutan. Kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mahigala sa pagpadangat o mga mensahe pinagi sa pag-text namo ni Brother John or pwede mo ari mo message sigala sa ato nga live no atong Facebook live aron atong mabasa ang inyong mga mensahe laban mo mga pangutana so isend na mga higala. Okay, ato ning basahon ni ay pipila nga atong nakita karon. Ato ning basahon ni si Love Yam Lagarisa. Good evening, Brother John o Brother Livy o sa tanang naminaw sa inyong programa. Pakigreet ko sa akong gwapo na Papa Joseph. Papa Joseph diha sa Anislagan o sa tanang naminaw diha sa Anislagan. Ila Tatay Kinsing, Tatay Bastian, Tatay Biloy, Ma'am Roth, Kapitan Jimmy, Nanay Alice, Ma'am Kim Kim, Auntie Verge, og sa tanan nakong mga auntie og uncle diha. God bless you. God bless you all. Salamat sa pagbasa. So, salamat po kayo sa pag-send og message no Sir Love Jam Lagarisa. Okay ni asad si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi sa tanan nga mga kaigsuonan ning programa og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless. So God bless also Brother Ronilo Itang. Niapod si Brother Jemuel Dekeno Laloses. Yang minsay heart nga nay amin. Anya si Magay Baringgel Saladaga Martir. Mayong gabi ninyo diha station. Greet lang ko sa akong uyuan nga si Lorito Francisco sa Aya Escalante Negros. Okay, ato ning lilion ang pikas nga screen og makadiyot. Ato nakita dinhi si Jemuel Ginimel Pianyar Villastique. Niyasad si Brother Basilio Notarion Jr. Jenner Reyes, Julian Piasidad Mata og si Charles Evan Orsal. Aniya ato pagyon lantaon pagyon si Tris Jamin Jaime, Ginalyn Lumuntad, Ronilo Itang og Noipi Morino. So mao ni atong mga nakita higala. Niya pagi atong basahon niya mensahe okay
Niya mensahe si Brother Noy P. Moreno. Kung ano iyang send. Kamot nga nagpray, but pasabot nga nagampo siya sa alang niining ato nga programa. Okay, ako sa nibasa ni Galan atong naimensahe ni dangat sa atong cellphone. Niya si Sister Philly Desor. Good evening, Kuya Liv, Brother John, og Brad Isaw. Duha ra mi diri ro kabera si Brother John. Og sa tanang naminaw karon, God bless sa inyo og sa inyong programa. Salamat sa pagbasa, Kuya, si Philly Desor ni. So thank you kaayo, Sister Philly Desor, sa inyong paminaw karon mga Desor family. Ano pa itong basahon ni si Erwin Juanes. Maayong gabi sa inyong tanan diha. Okay, good evening, Brother Erwin. O ginaot pa ang Ginoo, magpanulangin nimo o sa mga kahigalaan nato nga dihan dapita nagapaminaw sa pulong si Ginoo. Okay, di ta magduga higala. Di pagi ato ning basahon makadiyot ni ay minsay misulod. Brad, mauni timaan sa tanang tao, kanang mga taong sa tanas dili as in dili na muila og silingan, kontra niya ang tanang silingan og tanang tao, kontra daw niya ang tanan. Okay, no? Akong ibalik ang panahon higala ni Brother John. Well, daghang salamat Brother Libby. Mga higala adto ta sa pag hatag og atensyon, no, mahitungod aning pangutana, no, ni Brother Nuni Oplas. So Brother Nuni, salamat sa imo ha diring gitext unya, hope nga naamo din ha sa pagpahiluna aron inyo gyud mapamatian ang pagpasabot tutubag sa imong gitext dire, no. Mo kani ato ni masahon naminaw kanunay sa ninyo pastor, dili ang pinakadako ninyo nga tuyo nga magwali mo aron nga dunay inyo madani, kay og dili ang inyo pagdani ngano magwali pa man mo si Nuni Oplas ni. Okay, daghang salamat Brother Nuni Oplas, no. Akong balikag basa, naminaw kanunay ninyo pastor, dili ang pinaka dili ang pinaka dako ninyo nga tuyo nga magwali mo aron nga dunay inyo madani, kay og dili ang inyo pangdani ngano nagwali pa man mo si Nuni Oplas ni. Okay, daghang salamat Brother Nuni Oplas sa imong gikuan diri, imong gitext diri sa atong programa. Kaning imong pangutana mao ni karon ang atong saluhan nining gabiuna, dili lamang dinhi sa ato sa Pilipinas kundi ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga giabot ning ato nga Facebook Live, no. Daghan ron nga paminaw aning atong programa nga dili lang mag-text, dili mag-view, naminaw ra gyud sila kana ato gyud na nga gi-survey pila na ka bisis, no. Pila ka bisis na nga naagidaghan nga maminaw nato. Karon kung ato ni nga tan-aw dinhi ang kining imong gisulti nga matud pa nimo ang pinakadako namo nga tuyo nga nagwali ni aron nga dunay among madani, kay og dili ang inyo pagpangdani ngano nagwali pa man mo. Ingon ni ana, daghang kayong salamat Brother Nuni Oplas. Unang-una angay nimong mahibaluan Brother Nuni nga kinibang pagpangwali mahitungod sa pulong sa Dios, dili ni maoy plano ug katuyuan sa amo nga hunahuna ug kasing-kasing. Dili ni may tumong nga magwali mi sa pulong sa Dios aron nga dunay madani. Karon kung imong tan-awon basahon nimo ang Zacarias
Kapitulo 8, versikulo 16, nagingon, nga sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo ngadto sa iyang isigata. Sumulti sa matuod. Maniguskutan na. Sumulti sa matuod ang tagsa-tagsa kanyo ngadto sa iyang isig katao. So kini dili magid ni plano ug naas among hunahuna, ha? Kay ang pagsulti sugo manis Ginoo matud pa sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isig ka tao. Muna nga ang kami diri kanunay mi nga nagpahibalo sa inyo nga kini nga programa based on the Bible ni. Ug unya wala gid mi diri among kaugalingon nga hisgutan kay gikan sa inyo ang tupiko nga atong madiskasan dinhi sa atong programa sa kahanginan. Meaning nga kamo mo'y nag-introduce, kamo mo'y nagsugo namo nga kining tupikuha maoy inyong i-discuss kay mao man na gikan mas inyo. Ug unya ang kamo diha nga maminaw magtulutimbang mo, ha? Magtulutimbang mo. Busa dinhi sa among kasing-kasing balikon nako dili ni namo tumong og katuyuan ang pagpangwali wa sad mi anang hunahunang pagpangdani kundi sigon sa inyong gibasa sa Zacarias 8:16 sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isig ka tao. Muna nga kanang mga bahina masabtan na gid ninyo nga ang matuod ipaunsa ipasulti. Mao na nga gisultian mo niini nga programa sa kamatuoran. Ug unya wala man ni gitago ni nga butang pero lagi ang madiskasan gikan ninyo. Kay ni wa mamuhikawi ga mura ba og kamo gihimong ka partner kauban ni nga programa nganuman. Pwede mo makapadala og question. Pwede mo sa inyong mga reaksyon. Kung para ninyo sayop mi uwa mi magsulti tinuod, react mo diha. Kaya ato mo nang mabasa. And then dayon contribution. Kanang inyong nahibaluan nga kamaturan nga mas hayag og tin-aw pa sa among pagpasabot diri, i-share ninyo na kay ato nang basahon aron ang kadaghanan makadungog makahibalo mahitungod sa pulong sa Dios. Karon kung ato ning nga tan-awon kining pagpangwali dili gid na ingon nga iya na nga kabubuton sa nangulo sa simbahan kundi iya na sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ilang basahon ang Mateo 24:14 mismo gyud gikan sa baba sa atong Ginoong Hesukristo namulong siya matud pa niya og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tanang katawhan kanasuran ug pinulungan ug unya moabot na ang katapusan. Sa English nagingon, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world and to all kindreds and to all tongues, and then shall the end come. Ang Diyos nana mo'y nagplano sa pagsulti sa pulong sa kamaturan. Busa ang inyong ginadungog karon ug ang among gihimo daw ang pagsulti sa mga pulong sa kamaturan anaaragid na sa inyo og dili mo modawat bisan sa mga pulong sa kamaturan kay kung dili ninyo dawaton ang pulong sa kamaturan ang inyong madawat ang kabakakan. Pusa si Kristo nagsugo siya nga iwalong ang balita, and this gospel of the kingdom shall be preached unto all the world and to all kindreds and to all tongues, and then shall the end come. Una pa, moabot ang katapusan sa kalibutan kung ikawali na ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Mao ni gisugo ni Jesus. Karon kung ato pagpaladman og unsa maning maayong balita, kung imong basahon ang Roma kapitulo 1 bersikulo 16, mao ni ang gihisgutan ni San Pablo. Ang Rome, this is the first book out of 14 books nga nasulat ni Apostol Pablo, nag-ingon siya, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita. Iyon sa di ang maayong balita, iwali. Kay wala ko gayud ikaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Tanawa ha,
ang Dios si San Pablo ginana na mulong nga wala ko'y gakaulaw ang pagwalis maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo unas tanan sa mga Hudiyo ug sa mga Kristiyanhon usab. Busa pag maghisgot kag maayong balita madto pa ni San Pablo mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. So ang kaluwasan makaigsunan diha magsukad sa imong pagtuo sa diha nga nadungog ug nabati nimo ang pulong sa Dios. Pero mahitungod ni anang pagdani, ang pagdani iya na sa Dios dili na iya sa tao. Pamati Brother Nune, Brother Nune Uplas dinhi sa Jeremias kapitulo 31 versikulo 3 ingon ini ang gisultiyo. Jeremiah 33 verse 3 ingon ini ang gisulti Brother Nune Uplas. Nagingon din sa kinini ang Jeremias 31 3 mao ni ang gihisgutan kung basahon na kung unsay gisulti dinhi madud pa si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako. Tanawar gid ninyo unsa ning kuana sa kini bang magtudlo og bakak ang pamatuod ana nga bakak ang Biblia ra pod. Kining mga pagtudlo gihimo-himong doktrina sa 5 kabuk Biblia nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog, ang matuod nga Dios ambot og asa na makita sa Biblia. Di man na mosaler kanang Lucas kanang 23:39 24 di na mada kana na ang Juan kapitulo 4 di na mada conclusion na wa agin na nasulat da pero na ang gani mas maayong ipadana matud pa din og siya sa kanhi pa nagpakita kanako. Unsa ba inyong hunahuna ani nga ang Dios nagpakita? Makita dili, may unod ug may bukog o wala. Nagyuri si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugma o kalunot gidani ko ikaw. Kinsay nagdani sa tao Brother Noni Uplas? Ang Dios. Busa uban sa mahigugma o kalunot gidani ko ikaw. Busa ang amo diri wala mianang hunahunang pagdani kay kung mangdani pa mi sama ra nga ni overtake mis Ginoo. Kay iya man na nga katundanan sa Dios ang pagdani sa tao. Unya, ang amo dire ang pagsulti, ang pagduwali, ang pagsangyaw mo na gihisgutan sa balaan nga kasulatan. Kung atong basahon sumala sa Marcos kapitulo 16, 15 ug 16, may tungod ining pagpangwali gikan pod ni sa atong Ginoong Hesukristo. Pamatian ra gud ninyo ang Marcos kapitulo 16, 15 ug 16 ingon ini ang sulti dinhi sa balaang kasulatan. Sumala sa Marcos 16, 15 ug 16 nagingon, ug siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Susugo ni Kristo ang pagwali sa maayong balita. Busa ingon ini ang gihimo nini nga programa ang gipamatuan nagwalis mang balita. Nagingon ang 16, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Kinsa ning nagtuo? Kanang nakadungog, nakabati. Mo nay posible nga mahitabo ang iyang pagtuo tungod na siyang nadungog og nabati. Unang gisgutan sa Herbihanon kapitulo 3 versikulo 15, samtang ginaingon pa karong adlaw, inig kadungog ninyo sa iyang tungog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Busa ang Dios nagsulti gid nga dili pagahion ang kasing-kasing sa tao, kaya nga imong nadungog og nabati ang pulong sa Ginoo.
Unya, kumusta man higala? Sulod sa dugay o daghanang mga panahon inyong gipamatian ang pulong sa Dios. Mulapos lang ba sa pikas dalunggan? Wala ba'y bili ang butang nga inyong nadungog og nabati? Unsa kabilihon, ha? Ang tanduay o ang kulapo kay sa pulong sa Dios, unsa ni kabilihon diha sa imong kasing-kasing. Say gisugo man ni Kristo, iwali ang maayong balita, ha? Sa tibuok kalibutan unya, ha? Sa pagpamatuod sa tanang katawhan ug unya moabot na ang katapusan. Karon kay ipawali man ang maayong balita. Si Kristo gihapon na maulong niini sa Mateo 28:18 ngadto 20. Nagingon si Kristo, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Amo ni gingon ni Kristo, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran ug unya magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tanaw ha, ipawali ang maayong balita, himuon sila nga tinun-an. Pagkadaghan naman sa nahitabo nga pila na kabisis nga dunay mo presentar mo duol sa simbahan nga magpabautismo sila. Apan ingong Bible study una, mo insist yun sila nga dili na lang ko magpa-Bible study kay nakadungog naman ko, nahibalo naman ko. Unyag interview nimo tinuod man gyud, nakasayod na kay asa man makasulti og sa ipanos imong interview og wa pa mamina, wa pa kadungog. So gisulti na nga ipawali ang balita. Ngos Kristo kanako gikatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Musa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Tanaw ha, himuong tinun-an ang tanang kanasuran mo mga tun-an usa. Bible studyan una kay ingon ana ang proseso, ha, tudluan, ha, sa tanang gisugo kani mag-ingon dinhi nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pagabautismuhan sila, maguna ang pagtudlo, ang Bible study, then bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ingon yana ang gipamulong sa balaan nga kasulatan. Pero kinsa bagod ni ang angay ubagay nga pagabautismuhan nga ang ibautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Kinsa man ni ang pagabautismuhan kundili kadtong natudloan. Tanaw ha, og matud pa dinhi sa 19 busa panglakaw kamo himuan tinunan ang tanang kanasuran nga magpambautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Sa Biblia gikinahanglan nga naay Bible study. Unya diha sa Bible study kinahanglang tudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Ang problema karon kay gidawat nila, gisunod nila ang bautismo ay nang gisunod, pero ang kulang kay wa nila tudloi sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. O wa na tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo, kay ang bautismuhan kadtumang natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo. Sila kay bautismo largo, kunuhay gisultian ng pulong sa Ginoo, unya gibautismuhan sila. Unsay ginabautismo nila? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Noon karon kinsa maning pagabautismuhan ining tulo kang ngalan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang bautismuhan nga magatudlo kanila, Mateo 28:20, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Tan-awa, ako magauban kayo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Unsa kinsa daytong pagabautismuhan? Ang natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Mao na ang pagabautismuhan. Karon kining uban ginabautismuhan lang nila, wa nila ka tudloi, wa nila kasulti, pangutan-on lang mituo ka ba ka panghiso, mituo ka ba kang Hesus, pagtando o diretso bautismo. Apan wa sila kahibalo nga ang Dios nagsugo nga matud pa nga magatudlo kanila, tudloan nga magabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maguna ang pagtudlo, usa pa ang bautismo,
kay ang bautismo kapasayloan sa ato nga mga kasalanan. Usa matud pa din nga mangdani ni awa mi mangdani kundi gisulti lang sa Biblia ipawali ang maayong balita. Mao ni gisgutan brother nini o plus karon kung atong tan-awon gani nga matud pa sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 5 tumuo kamo sa maayong balita. Gisayunan ka ang mga apostoles naghangyo nga kita mutuo sa maayong balita. Nga naman diha sa maayong balita ang tao makaangkon og kaluwasan. Kay maayong balita madud pa mauni sumas uno disay sa Roma mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. So ingon niya na kinahanglan nga ato gyud tuhuan ug dawaton ang pulong sa Dios. Marcos kapitulo 1 bersikulo Marcos kapitulo 1 bersikulo 16 nagsulti matud pa nga tumuo kamo sa maayong balita. Pag ang tao dili na mutuo sa maayong balita, delikado na nga ang iyang tuhuan niya na ang dili maayong balita. So hinumdumi brother Noni uban sa tanang naminaw karon sa dihang nadungog ug nabati nato ang pulong sa Dios, matud pa nga ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing ingon ni adtong pagpangsupol nila bato kanako. So sa dihang nadungog ug nabati nato ang pulong sa Dios, di nato pagahion ang ato nga mga kasing-kasing. O gunya nga naman sumala sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 30 hangtod sa kanana ang 31 nagsulti nga ang mao nga bersikulo nga gihisgutan dinhi nga apan ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao. Tumani tanang mga tao sa pagpabautismo kanila. Amo nang gisgutan sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon ang Dios wala lamang manumbalin sa maong mga panahon sa kaburong. Mato pagisgutan sa Buhat 17:30. Apan karon ang Dios nagasugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol. So na ang kinahanglan. Nga naman, kung imong basahan ang 31, kay siya nakatudlo na og adlaw kanusa subay sa katarungan ang kalibutan iyang pagahukman. So sa dili pa brother Nuni, ang paghukom sa kalibutan iwali una ang maing balita ug kining maing balita mao ang gahom sa Dios. Sa diha nga nadungga nato ni dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Nga naman kay ang Dios nakatudlo na og adlaw kanusa subay sa katarungan kining kalibutan iyahang pagahukman. So hinaot pa brother Nuni uban sa tanang mga naminaw karon nga inyong nasabtan ug nahangpan ang gisulti sa Biblia sumala sa Jeremias 31:3 matud pa nga busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. Busa agtungod niya na ang Dios mo'y nagdani sa tao pinaagi sa gugma ug siya atong higugmaon aron sigurado ang kaluwasan sa atong mga kalag sa adlaw sa pagbalik na ni Kristo. Si Brother Libby sa dili pa iya usa nga tan-awa usa Brother Libby ang ato nga monitor diha. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning basahon mga higala ang mensahe. Okay niya si Jelmar Barquio Gubalani. Yang mensahe maayong gabi mga brother og sa tanang nagapaminaw og nagatan-aw sa FB Live karon. Mugreet ko og happy listening sa akong mga igsuon nga sila ni Joraline Brincelio og ni Connie Baruda nga naminaw karon sa maong programa. Salamat sa pagbasa Brad. God bless kaninyo og sa maong station. So God bless also Brother Jelmar Barquio. Ato ning dilion makaliot ang pikas nga screen
Okay, atong nakita din si Noipe Moreno. Anya, okay, niapod si John Mingo Goliemas, si Betha Chaliven Orsal, si Jelmar Gobalani, niasad si Wiljan Hidokyo, May Sese, si Julian Piasidad Mata, niasad si Brother Jenny Reyes, Jan Moses Rosalihos Poyot. Okay, mo ni ato mga nakita nga nahidugang dinhi sa screen mga higala. Okay, pa atong tanawon. Good evening. Okay. Bro, naamantay mga kaigsunan dira bro nga mga Adventist. Okay, good evening bro John. Okay ra diha, wala ko ka istolbo sa Lorito Francisco. Mayong gabi kamong tanan diha Lorito Francisco. Karon si Escalante Negros na minaw sa live nimo. Karon mangumusta ko sa Sikihor sa bata nako diha sila Jamaica og si sa Jan Kabasag family. Okay, ato ta mahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Utwar ko tong basa Brother John ang pangutana. Okay, ingon ani Brother Levin, naminaw kanunay ninyo pastor, dili ang pinakadako ninyo nga tuyo nga nagwali mo aron nga dunay inyo madani. Kay og dili ang inyo pagpangdani ngano nagwali paman mo. Sinuni Oplas na. Okay, salamat Brother Oplas, no? Ang pagwali mga higala sa maing balita sugo nas Ginoo. Sumala sa atong mabasa sa nakasulat sa Mateo 24:14. Ang gisog Ginoo. Ewan siya ang kining ngano nagwali may higala? Tungod kay sugo sa Ginoo nga ipawali ang maayong balita. Ug ang maayong balita kanuna asa balaan na kasulatan, maayong balita natong makasasala. Unsa may maayong balita para nato? Si Kristo nagpakamatay alang natong makasasala. Maayo ng balita. O niya, ang maing balita ng hatag nato og mga kasayuran kung unsay atong buhaton para tang maluwas. O niya, ang atong gibuhat mahigala ang nakasulat sa Biblia. Munang ato di programa gitawag ni siya og Bible based, yun ang ato nga gipahibalo nga ninyo, based on the Bible. So ang pangutana nimo nang danimi, ang amo higalang ikatubag nimo, nagwali mi mga higala tungod kay sugo nas Ginoo. Unya ang pagdani di na buhat na mo, buhat na sa Ginoo mga higala sa diha nga naminaw sa pulong niya. Unya sumala sa mabasa sa daghang mga records Biblia nga atong mabasa, sugo sa Ginoo sa mapananglitan sa Mateo 28:19 o versikulo 20. Nagingon si Ginoo Sus, panlakaw kamo og himo ang tinunan, panglakaw kamo, pagwali kamo sa maing balita og himuan ang tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman nga sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og tanawa ako magapakig-uban kaninyo
hangtod sa katapusan sa kapanahon. Sa Roma, ako ni subulog basa, murag nabasa po ni Brother John kaganiha. Kini nakasulat mo higala sa Roma. Nindot kay ni nga verse nga pamahayag ni San Pablo. Ingon ni ang title, ang gahom sa maayong balita. Unsa may gahom sa maayong balita? Ang atong basa ingon dinhi, kay wala ko igakaulam ato pa San Pablo ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa mga Hudiyo unas tanan ug unya sa mga Kristiyanhon usab. Kay diha sa maayong balita, o tanaw na to ha, unsa may naas may balita, ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios. So, gipadayag din ang pagkamatarong sa Dios. Unsa pagyod? Og pinaagi sa pagtuo, ngadtos pagtuo, sumala sa nasulat nga nag-ingon, mabuhi ang matarong pinaagi sa pagtuo. So, nag-ingon ito nabasa, kay diha sa maing balita, ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios. Pinaagi sa pagtuo, ngadtos pagtuo, sumala sa sulat nga nagaingon mabuhi ang matarong pinaagi sa pagtuo. So nagpasabot higala nga ang maayong balita importante gyud nga ato mahibaw-an. O niya kinahanglan ang maayong balita, kanang maayong balita nga nagasukad yun sa balaang kasulatan. Dili ta kay magbuot-buot og himo og maayong balita nga sa atong kaugalingong kapangakuhan. Kay si San Pablo ra ba nag-warning siya nga kung doon na gani magwalig maing balita nga lahi sa maing balita ang nas Biblia ay ilang giwali atong basahon ra do sa Galacia 1 versikulo 7. Gaingon diri nga dili nga adunay laing maayong balita kundi nga adunay na nagpagubot kaninyo nga buot magatuis sa maayong balita mahitungod kang Kristo apan bisan pa kun kami o usaba ka manulunda nga gikan sa langit magawalig maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya sumala sa amo nang gikaingon kaniadto usbon ko karon ang pag-ingon nga kung adunay magawali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat ipatunglo siya. Kinahanglan higala nga ang maayong balita nga atong dawaton kanang maayong balita nga naa sa balaan na kasulatan, kanang maayong balita nga tinaw kaayo nga gisulti ang balaan na kasulatan. Na may sigwali kung maayong balita pero gilubag ang kamaturan sa Biblia. Pero magbantay ta. Daghang nagwali karon og mayo kunuhang maing balita, pero kung imong paminaw nugayo gipanlubag tanawa ra gud karon panahon na nagunay daghang nagwali og mayong balita, mga programa sa radio uban pa nga mga naa sa mga social media ginahimo o niya mabantayan nimo. Kay klaro na sa Biblia nga ang napulo kasugo kinahanglan tumama. Pero no daghang magwali nga mupamatod muhagit pagdebate nga ang napulo kasugo dili na tumanon sa panahong Kristiyanos.
Di na tumanon. Pero basahon ng Biblia, wagin ba yung Biblia nga supakon ang napo kasugo? Ipatuman kay ang mga sugo sa Ginoo, kung imo ning supakon, muna'y kahulugan sa sala ang pagsupak sa sugo. Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa kasuguan sa Dios. Pero daghan rong panahona nga ilang giwali kunuhay maayong balita, pero di na mutuman sa napulo kasugo. O niya mahimo ra ba hinuong katawanan ang ilang mayong balita kawanay sugog imong pangutanon mutuman di ay mahimong katawanan ba? O niya kung imong pangutanon sa 10 Commandments ang wa nila tumana ang adlaw nga igpapahulay, pero pasultiha ang napo kasugo wa na, pero pangutanon nimo gituman ay siyam. O niya usara tungod sa usa ilan ang giamong ang siyam sa napulo kasugo mahigala. O na ilang ipasyatab na kini mao ang maayong balita. Ang maayong balita higala kana nagtudlo gayod sa kinatibuk-an nga gisulti sa Biblia. Kay nag-ingon man gani si Santiago 2 versikulo 10. Nag-ingon Santiago matod pa siyang sulat. Ingon siya nga ang tao daw nga nagabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan nakalapas siya sa usa ka bahin niini, nahimo siyang balinapason sa tanan niini. Gisulti na ni Santiago siyang sulat, nagtuman ka sugo pero gilapas nimong usa, samara nga imong gilapas ang tanan. Nga naman sala man ang paglapas sugo, nga lang ang katong gihurot og lapas sugo, o daghan lang to siyang sala, pero naglapas po ko sa gihapon na higala, sa gihapon na atubangas Ginoo, pero daghang nagwali nga wala na ang napulo kasugo. Mutuo lang ka kunos Ginoo, aw sigurado kanang maluwas na manasbit tinuod man isakto man kanang pagtuo, di man sayop. Pero kanang maingon ta nga diha sa pagtuo dili na ta mutuman sa sugo, amo nay supak na higala ang maayong balita ana. Nga naman kay kung imong tanawon ang Roma 3:31, nag-ingon ang Biblia nga matod pa nga gibungkag banato ang kasuguan tungod sa pagtuo, hinunoa wala gayod ato hinuong ipabarog ang kasuguan. Mao na isakto mo na yung balita des Biblia. Klaro mo na. Wa na nagkasumpaki ang pagtuo o pagtuman. Nganong mutuman ta sa sugo? Tungod kay giluwas na ta ni Kristo pinaagi sa atong pagtuo. So ang taong naluwas mutuman, dili kay musupak. Kay kung musupak ta higala, mulapas ta. Ang unang naging ito mapasa diha kadtong nagapadayon pagpapasala Managkisa may naghandog na tunguyang ni Satanas. Manang karoon pa na. Magbantay pa sa nagwali, kunuhay og maayong balita. Atong sokdon, nga naman, dili tanang nagwali nga maayong balita ang giwali. Pero gitaytulan lang maayong balita. Pero ang giwali, dili maayong balita. Pangguba sa maayong balita diha sa balaan na kasulatan. Giguba ba? Sama ng adlaw nga pahulay. Klaro og dayag sa Biblia higala mabasa gayon. Tanaw-tanaw lang kung mga kuan ganiha kada social media diya sa Facebook ay nagpost nga ang adlaw ko nung igpapahulay. Klaro kuno kayo sa Hebrehanon 4 wa nang igpapahulay. Giilisda na jud kuno.
O niya, ang Domingo giilis, gawa na bagay mabasa ang Domingo giilis. O, ilaw pa to, Domingo na. Pero basahon nimo ang Nuevo Diyos. Naas Biblia mabasa litra o ingon din nga giusap mo o sa mga siya maayo ka ng balita di na may balita naghatag na natog balita nga kung mutuo na o padulong tas impyerno higala ang pagtuo ni adtong gituhuan kunuhing maing balita apan pagsupak sugo kun ato nang dawaton makapaimpirno na higala munang ato yung usisaon og ayo ang atong napaminawan kun iya bas Ginoo kung naamay mituo sa mayong balita kunya ni decide alang sa bautismo buhat na sa Ginoo higala dili namo ang amo diri ang pagwalo lang sa mayong balita tungod kay sugo na sa Ginoo nga atong nabasa ang maing balita igawali kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa. Gahom Okay mga higala, mag-ampo kita mahigugmaon og dalang pananamo nga Dios. Salamat sa mga mensahe sa kamatuoran. Magapanalangin ka sa imong pulong o sa mga naminaw